Cordoba. Ang diyang dapita mao ka ng Pabagdos. Kaning diring dapita mao ka na ang Pilipog. Dili ta mahimong magpalupad og drone diri magsuon kay no fly zone kini siya. Diri sa may Gabi, Cordoba side. 1, 2, 3. Naagid ta nagbarog sa may Gabi Bridge nganhi sa lungsod sa Cordoba ug sa barangay Pabagdos, Lapu-Lapu City. Nara maigso no ang part sa Gabi River. Kung imo ka ng diretsohon, paduhon ka na dito sa dagat o anha sa kilid nga bahin, ana magsugod ang Sisilex Causeway. Hinahine taglakaw maigsuon padung atong entrance sa maong gibuhat nga Sisilex Causeway. Mao kana siya ang entrance gyud sa kinatibuk ang Sisilex nga mag-ari magsugod sa Pilipog, Cordoba. Kung inyong tanawon igsuon sa kining diring dapita, mao kini ang Mactan Circumferential Road diri sa utlanan sa Cordoba o Lapu-Lapu City. Tara mga igsuon no. Nakita na ko ninyo ang entrance gyud sa Sisilex Causeway. Ila ka nang gibuhatan og gate maigsuon apan sa kadugayan siguro kini abirihan na ni siya, ilabi na kung operational na ang maong gihimong expressway tulay. Na kini siya ang entrance gyud sa Coastal Road. Unya Anis Atbang mao'y entrada sa Sisilex. So gihimog yung hunaon may igsuon mao jud kani siya musaw sa trapiko sa maong gihimo nga expressway. Mao kana mga igsoon no. Naon nimo ang iyahang sidewalk. Ano siya? Ayan, Center Island. Atong dulo na itong Center Island. Apan doon na yung mga part mga igsoon nga medyo lapad yun ang Center Island. Pero diring dapita, medyo apiki sila sa luna. Mao na nga gigamay ran nila ning Center Island. But ang main road sa Picas, dire 2 lanes nga standard yun nga 2 lanes lapad. So 4 lanes tanan sa duha ka direction. Lapos kini siya dito sa may Gabi, Cordoba. Sa boundary gyapon sa Lapu-Lapu ug sa Cordoba ngadto sa Gabi side. So
So iniglabang nimo gikan ka Cordoba, murag suba bas-bas na sa diha nga barangay sa Lapu-Lapu. Sige pang trabaho diri mga igsoon. Kapan na diring dapita, doon na pa'y part diri nga wa pa mahuman. Kapan diya sa unahan, murag human na gyud. Diri dapit mga igsoon. Kani akong gibarugan karon mao kini siya ang sidewalk. So kung imong sukdon, naa siguro ni siya sa mga 2 ka metros o 3. Oh. And then atong tanawon pod ang iyahang Center Island mga igsoon. Ang Center Island diring dapita naa siguro ni sa mga 2 ka metros. And then ang iyahang daan naa sa 2 ka lane nga lagpad nga pagka ang usa ka lane lagpad gyud dili nga substandard. Pikas-pikas na siya maigsoon no. Ug imong tan-awon. Pero diyang dapita maigsoon ug imong tan-awon mukha na siyang daan nga naputol pa. Matod sa akong nahinabi nga taga diri, ang katong dito sa may Gabi side mo ay ilang isugdan o ang ilang trabaho magdagan padung nga rin. Diri sa may kilid nga bahin mga igsoon, makita ninyo na gibuhat nga riprap. Nindot nga pagka riprap, gipinisingan gayad. Di lang yun nga mga bato-bato nga gipang file. Mulibot ko mga igsoon ha, mutuyo ko aron makita ninyo ang 360 view. Lapu-Lapu anhin na po diri sa pikas bahin mao kini ang Gabi Cordoba. Og diri sa ato ang atbang mga igsoon, mauna ka na siya ang coastal road nga milapos diri sa may Gabi side sa Cordoba. Tara mga igsoon atong lion.
Mao ka na ang entrada mga igsoon ug ani ka magikan sa may suba basbas o gabi. Ani ka mosuod gawas ka ngadto sa may Pilipog. Mao kani ang ilahang gitrabaho nga ri sa may gabi side sa Coastal Road. Makita na to sa tong likuran nga bahin. Aduna na sila gisugdag tambak. Kini padung kani dito sa Pilipog side. Ug makita na to diri sa pikas nga bahin mga igsoon, mao kini ang ilang nahuman na nga part sa Coastal Road nga ari mulapos sa may gabi Cordoba. Medyo lapad-lapad ang sidewalk. Ang ilahang Center Island susama ra dito sa pikas. Mao gyapon mga igsoon ari mag-agi sa kilirang bahin sa may Gabi River. Makita ninyo ang ilang gibuhat nga riprap. Gipinisingan kayod mga igsoon. Tutok mga igsoon, apan sige ra. Again, mao kini si Gawins of Cebuano 123. Nagpasalamat ko sa inyong padayon nga pagsuporta o nang hinaot ko nga magpabiling kitang mahapsay kanunay. Amping, see you in the next vlog. Ito kaya natong kalipay o doon na kita mahimamat nga mga viewers na to, followers sa to ang channel Cebuano 123. Mga higala, igsoon, thank you kayo ninyo ha.